Usa ka teacher sa Kidapawan City mihimo og lingaw nga paagi aron ipakita ang sakripisyo alang sa ilang trabaho. Sa TikTok, gipaagi ni Teacher Ivan Lalienz sa Nilangkob High School sa Kidapawan City kung unsa ang mga sagad ginagamit sa teacher aron mahimo ang ilang trabaho. Samtang ginadab ni Teacher Ivan ang kantang Lipad na Pangarap, ginasalo niya ang mga lesson log, libro, bond paper, printer, laptop, bisan bulak, na apil sa gipang salo. Ug ang pinakaulahi iyang gisalo ang nakatugang estudyante nga dunay medal. Si Teacher Ivan nagatudlo og MAPE ug PA para sa junior ug senior high. Tuod man, daghan og hagit ang mga teacher, tunay panahon nga tungod sa kakulahon sa supply, makatapal bagyod sila sa gastos para sa modules. Apan luyo sa mga hagit og sakripisyo, garbo og ilang gikalipay, nga mahuman ang ilang mga estudyante, labi na kung duna kini medalya.